Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ining atong misa ang Sabado sa ikapito nga semana sa Paskos Pagkabanhaw. Katapusan lang itong misa karong adlaw ug mamusod na ang pista sa Pentecostes. Atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang panabang sa tanang mga frontliners nga unta dili sila mataptan sa COVID-19 o nga unta masumpo na ang pagkuyanap niining maong pandemic. Apil sa atong mga pamisa karon niining adlaw ato sang iampo nga ang atong simbahan nga mopadayon sa paglikon sa pagtuo o malikay sa tanang mga sakit, labi na sa atong paghinay-hinay na pagbalik unya puhon mga June 1 sa atong mga misa sa simbahan. Niini sa adlaw mao ni ang ikasiyam na nobinaryo sa Pentecostes nagisaulog sa atong mga charismatic groups o giawhag sa tanan sa pag-apil kanila. Ang ato rong tema niining ikasiyam na nobinaryo is ang virtue sa goodness. Ato rong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Magampo kita. Itugyan nga muyo kami makagagahom nga Dios nga kami nga nagsaulog sa mga pangilin sa Pasko sa Pagkabanhaw, maghupot unta niini diha sa pamatasan o sa kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siyara, apan gigwardyahan og usa ka sundalo. Unya tapos sa tulo ka adlaw, nakigtigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo sa maong dapit, ug sa diha na sila miingon siya, mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan o sa mga batasan nga atong nasunod gikan sa atong mga katigulangan, gipriso ako didto sa Jerusalem ug gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako ug ila unta akong buhian, kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudeyo, napugos ako pag-apilar sa emperador, bisan tuod wala ako'y ikasumbong batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan nga mihangyo ako sa pakigsulti kaninyo, kay ako karon nabilanggo tungod kaniya nga mao'y paglaong sa katawhan sa Israel. Sulod sa duha ka tuig, nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan, o giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog o kasayon.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang matarong musudbong sa imong naong o Ginoo. Ang matarong musudbong sa imong naong o Ginoo. Ang Ginoo anaa sa iyang balaang templo. Ang trono sa Ginoo anaa sa langit. Ang iyang osisahong paglantaw anaa sa katawhan. Ang matarong musudbong sa imong naong o Ginoo. Ang Ginoo nagsusi sa matarong ug sa dautan, nga mahigugmaon sa kagubot sa iyang kaaway. Kay ang Ginoo matarong, mahigugmaon siya sa matarong nga mga buhat. Ang matarong musudbong sa iyang naong. Ang matarong musudbong sa iyang naong o Ginoo. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Jesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya miingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Si Jesus mitubag, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa, mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Jesus nga ang tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat niining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw o Kristo. Usa ka nindot kaayo nga pagtulunan ni Kristo sa atong Ebanghelyo karon nga nindot sa nato nga huptan kana bang dili ta magsigi o bantay sa atong isig katawo nya ikumparar nato ang atong kaugalingon. Kung dili mo focus lang gid ta sa pagsunod ni Hesus kung unsa may iyang gi-design sa atong kinabuhi. Muna si Pedro ay pagkatsismoso tingay to gamay, giingnan man siyang Hesus nga idupa nimo imong kamot aron pagsaksi sa Ginoo. Nya paglingi ni Pedro kay naa masad si Juan kaning gasuwat sa atong Ebanghelyo nga pinangga ni Hesus o gimahal ni Hesus, niingon sad si Pedro, nya kung ako modupa ko sa krus kana siya, unsa may dangatan na pinangga ra man nimo. Di ba sa pamilya usahay naa nang ingon anak, sigihan ganig sugo ang maguwang, moingon dayon, ngano ako may sigag sugo, ngano na ako mango, di man nimo suguon. Kita sad karon ingon sad ta, nganong sigihan na nimo hatag og hinabang ng pamilya ha. Nya kami diri wa nimo tagay. Kana ba magindigay ta ba? Parehas na namo mga pare, nganong na siya naam na dakong parokya, nya ako di angkos kamay. Unay na god. Kuya, bingon ta nganong nindot na siya naong ako batiman. Daghang tag mga reklamo, ana. Dili ta mangumparar. Nya unsa may atong buhaton? Ang atong untang sentro, ang atong kalipay mao ang pagdiskubre unsa may gustos Ginoo nga akong buhaton karon.
Nya unsaon man ninako pagtuman kay lain-lain man ta og agianan. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, ang iyang giagian aron paghimaya sa Dios ug sa pagsabwag sa gingharian sa Dios. Unsa man? Gipriso siya. Gipriso siya dito sa Jerusalem, gipriso pud siya dito sa Roma. Duha ka tuig siyang gibilanggo, niya ang ending dito siya giputlan siyang liog. Mao sa to iyang agianan para paghimaya sa Dios. Nya iya dito ikumparar ni Bishop Chupilo Kamumot nga pinangga kay sa mga tao, wa putlis liog, dili na kinahanglan. Iya dito ikumparar ni Mother Teresa of Calcutta nga igora naghapuha pa ni mga taong poorest of the poor, nya wa gyud prisuha pero nasanta gyapon, dili na kinahanglan. Ang iya mao toy daan nga iyang giagyan, mao toy tumanon. Nya ako mangumparar day ko sa akong isig kapari o sa akong isig katao. Tungod lang kay antos ko aning wa nay kolekta. Nya sila dito daghan kolekta. Di na kinahanglan. Mao ni agianan tumana. Muna ningon si Jesus dire, o gusto kong dili siya mamatay hantod sa akong pagbalik. Aw sa may labot mo. Sunod lang nako. So kamo, sa may kalipay ninyo karon ang pagsunod sa Ginoo o ang pagpakigkompetensya sa imong isig katao. Karon ra bang panahon na pertinagin nato. Maobitan na nga ato giduntan hinumduman nga dinhis kalibutan kitang tanan pulos mga lumalabay. Mapart ra gid ta sa history sa simbahan. Pero dito sa sunod nga kinabuhi mahimo na tang bulahan. Basta mahimo tang kabahin sa pagpalambo sa simbahan. Mabda na ka ng atong pagsangyaw 2021, sigihan gina nato hisgot diha ang mga nanghitabo sa atong simbahan 500 years ago kay gusto tang mahibaw kinsa may part ani kinsa mga tawhana ang nahimong sinugdanan o nakapalambo sa atong pagtuo. Muna importante kayo nga mahimutang kabahin sa pagpatubo sa simbahan. Kada adlaw mo lang itong buhaton. Musuggest ko mga tulo tingali kapaagi para ta makapatubo sa simbahan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titubag na to, kana, mo na una, ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Aron makatampo tas paglambo sa simbahan, kinahanglan usa nga sudumon nato ang naong sa Ginoo. Asa man nato sudumon? Ana sa atong isig katawo kay mga kuan man ta, gitawag man ta mga image and likeness of God. Nakaron, kamong nas balay, asawa sudungan ko nang naong sa imong bana. Naong sa Ginoo imong makita. Og naong na ganis Ginoo, hala ka na, nakatampo na ka sa pagpalambo sa simbahan. Kay nakita naman imong Ginoo. Kamong mga ginikanan sa inyong mga anak nga siaw kayo, nakita niyong naong sa Ginoo? O nara juga kakita naong sa Ginoo ng buutan nga anak, mo kanag yung mo simba, mo rosaryo, ikala huli kay siya. Nya katong mga manuyupay, katong to ang mga kawatan, katong naas prisuhan. Nakita kata sa naong sa Ginoo. Mo na siya. Sudungo nato ang naong sa Ginoo. Ikaduha, sa may sunod buhaton, sama ni Kristo, ingon siya sunod nako. Sa may sunod buhaton, alagari ang Ginoo diha ni anang naong nga imong gisudong. Pasabot, atong alagaran ang Ginoo pinaagis pag-alagad sa atong isig katao. Kay matod pa ni Kristo, ni San Juan di ay kaning gasuwat nato kani karon sa iya sang mga letters ningon siya kun moingon kang nahigugma kas Ginoo pero gasalikway kas imong isig katao bakakon ka. Unsaon nimo paghigugmas Ginoong dili makita nya di ka kabaong mohigugma sa tao nga imong makita. So na mag-alagaray ta. Mawitang moingon ko ani karong mga tao nga nagsigig tabang sa mga biktima ning COVID-19 malangit na gyud mo. Kaya nga naman, nangalagad man. Pero kinahanglan Diyos nung pangalagad. Kanabang nialagad ta tungod
kay atong gitan-aw nga kani siya naong Ginoo, o gusto ko nga moalagad niya tungod kay makapaduol ni nako sa Ginoo. Naong sa uban karon nangalagad para lang pasikat. No, picture dayon, i-upload sa YouTube, mudaghan dayon na kayo ang view, ala kwarta dayon. Maura gyapon pangwarta na si uban ang hatag karon la abot yung tusok-suok kay nanagana para sa sunod eleksyon. Ako say ato alagad-alagad aron mudako ang kolekta kay daghan ang mo like. Ang gusto lang yun nga, kana lang yung ang atong kaugalingon ba? Ayaw ana, mga lagad ta tungod kay ang Ginoo mo'y atong nakita diha. Munang si Mother Teresa of Calcutta, ningon siya, alagaran ako ang poorest of the poor, kay sila mao ang presensya ni Kristo. Kay niingon si Kristo, unsay imong buhaton ngadtos labing ubos, mao na imong gibuhat nga rin ako. Kung mao na itong makita, di ginato sa iluan na ang mga na-squatter ato ginalagaran, labi na nang naghigda sa sidewalk, nagpuyo sa sidewalk o sa mga kilid-kilid, nakusog kayo manglabni o pitaka, kusog kayong mangawat o balay. Ganahan kita mo alagad na basta kita tas Ginoo, kay gitawag man sila og labing ubos. Na siya ikatulo nga atong buhaton. Ang sa tuyo na sudo nga ang naong Ginoo. Ikaduha, alagari ang Ginoo diha ang naong imong gisudom. Ikatulo, pagpakamatay para niya ng Ginooa. Muna si San Pablo, wa siya kukahadlok, gasigi siyag sangyaw, nagpakamatay siya para sa Ginoo. Si San Pedro sa nagiinan, sunod ka nako, wa na siya magunahuna nga, sila buhi, ako patay, pagpakamatay para sa Ginoo. Gitawag natong mga heroes ang mga nabiktima ron ng mga frontliners ni ining COVID-19, kay nagpakamatay sila para sa mga tao nga nasakit og COVID-19. Naapil po sila. Nindot kayo na, pero mas nindot yun kanang magpakamatay ta para sa Ginoo. Kanabang patio nato ang atong mga bisyo. Patio nato ang atong mga sala, kay mao man ni siyang presensya sa yawa din hinato. Dili na magpakamatay sa lawas lang, kana yung magpakamatay ta sa mga dautan natong kinaiya. Mao bitan ningon ang matarong musud-ong snaong sa Ginoo, ang mga makasasala sad di sad kakita snaong sa Ginoo. Ya kamoron dihang mga himalikas kayo, andam na mong mupatay anang inyong balikas. Kamo diyang sigig tanaw ng porn. Naratol ba ko itong niaging ano? Kamo, sige pa mong tanaw na, o patio na nanimong imong kaulan. Kamo diyan kasigig kabit-kabit. Huwag mga kasal, sig puyo-puyo. Inyo na ng patyon, ka na maong sala. Kamo diyan ka homosexuals. Mga laki, siging sex, isig kalaki. Babae, maging sex, isig kababae. Patyo na nanimo. Pare sad. Kana. Ay, hisgot. Daghan sa may patyo nun. Kana, sa bisyo na. Sunod, patyo na to, kining atong pagka-ambisyoso. Nga ba mga ambitions in life, na gusto ginatong kaputon, hangtod na lang daghan kay tagyatakan ng mga tao, nag-antos in taon. Kung ambisyoso ang pare, mayatakan yung sakristan o ang mga katikista o uban pa. Di yung mabahinas kolekta. Kaya ang pare ng ambisyo, makapalit ang dagko kayo, mga condominiums o ka na mga yuta at apil pa ng mga sakyanan, magtukod pa yung negosyo. Gisaway nagmaayo sa atong Santo Papa, o kami kanunay gi-remindan sa Santo Papa, avoid yun anang gitawag o commercialism or kanang clericalism. Kanang kami yun ba, mao'y sentro sa daghang grasya. Mao na siya mayatakan ginadamo tanan ang mga kuan. Kung ang ato sa mga government officials ambisyoso sa kay mahimong dato, mahimong powerful, adaghan yung mayatakan nga mga kabos diha sa ilang sa teritoryo.
either probinsya o diha sa munisipyo o syudad o kaha nasod. Mayatakan yun o magantos. Muna ato ng patyon ka ng mga ambitions. Nya katapusan atong patyon ug atong ipapatay kining atong lawas. Di ginuntata mahadlok na mamatay ang atong lawas, ang atong kahadlukan basig mamatay atong kalag. Daghan ron nahadlok nga mataptan aning COVID, bisan ako kulbaan ko ang pasabot ana di pa ko anda magpakamatay para sa Ginoo. So inaunta ato na siyang himuong personal ambition. Magpakamatay ko para sa Ginoo. Lawas o akong mga sala, ako ning patyon. Nya guman atong buhat ana, gawas nga makasudong tas naong sa Ginoo, makahigugmag, makaalagad na taniya, makapalambo pagita sa simbahan, dili mamatay ang simbahan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, sa atong panagpundok karon, gihiusat ta sa Dios, busa atong ipadayag ang atong mga pag-ampo uban sa timos nga pagtuo, moingon kita, amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Nga ang simbahan makabaton kanunay ug ligong pagtuo diha ni Kristo nga nabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang katawhan sa tibuok kalibutan malamdagan sa kahayag sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga hilimatyon dili mawagtangan og paglaom ug musalig ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga kita nagapundok karon, mamahimo kitang saksi sa pagkabanhaw ni Kristo, pinaagi sa pagpuyo ug pagbag-o sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. O Dios, among amahan, dungga ang mga pag-ampo nining imong mga anak, nagituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Tuwaton ta sa Dios sa Kristiyan sa mga alam sa pagday paghimaya sa iyang alam. Alam sa kasalan sa santos sa simbahan. Ang nagaanhi nga Espiritu Santo nangamuyo kami Ginoo, mag-andam unta sa among mga hunahuna alang sa Diosnong sakramento, tungod kay siya mauman ang kapasayloan sa tanang mga sala, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaat kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug mataron gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an, ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik niya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon, o kadto mga nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga mamatay diha sa imong kaluoy, dat-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta, pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kanimo man ang ginharian, ang gahunggang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mananausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Diyos, nagawantang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos, nagawantang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos, nagawantang sa mga sala sa kalibutan, at agi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo na ako ang ay maglawat kanimo, lamang makaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha akos pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o mari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, tagda Ginoo ang among mga pagampo aron maingon nga nabalhin kami gikan sa karaan ngadto sa bag-o nga mga sakramento. Ingon man usab tinalikdan ang karaan, mabag-o unta kami uban sa santos nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, isangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuol sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong panggamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iyampo kami. San Rafael Arcangel. Iyampo kami. San Roque. Iyampo kami. San Lorenzo Ruiz. Iyampo kami. San Pedro Calungsod. Iyampo kami. San Vicente Ferrer. Iyampo kami. Ato karong isunod ang ikasiyam nga nobinaryo alang sa Holy Spirit. Ang atong iyampo mawang-gasa sa goodness o pagkamaayo, matarong. Let us bow down in humility at the power and grandeur of the Holy Spirit. Let us worship the Holy Trinity and give glory today to the Paraclete, our advocate. O Holy Spirit, by your power, Christ was raised from the dead to save us all. By your grace, miracles are performed in Jesus' name. By your love, we are protected from evil. And so we ask with humility and a beggar's heart for goodness within us. We want to be like your saints in heaven. Holy Spirit, renew us by your power with your goodness, that we may bring the good news to the world. Amen.
Come, O Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, who by the light of the Holy Spirit did instruct the hearts of the faithful, grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolations. Through Christ our Lord. Amen. Karon mga igsoon, ato na usab nga patalinghugan ang Pagsangyaw 2021 nga paambit nato sa atong Secretary CBCP Father Marvin Mejia. Karon atong pagahisgutan na kung unsa gyud ang mga tema o mga topic nga duso sa ato ang Episcopal Commission on Catechesis and Catholic Education aron mahimo gining gitawag nga intensive formation program, no? So ginaingon ko na sa unahan nga ang main theme gyud ani hangtod na sa tuig 2021 mao nga Kristohanong pagtuo, tawag, gasa ug misyon. Ug kini gibahin ni og tulo ka mga topic alang sa tuig, main topics, no, sa tuig 2019. Ang tawag sa pagtuo ug sa pagkasimbahan banay sa Dios dinhi sa Pilipinas. Nya ang sunod ani mao ang tawag sa pagkasimbahan sa nagkalain-laing kahimtang sa Kristohanong kinabuhi ug pagpangalagad ug ang tawag sa pagkasimbahan sa mga kabus. So, 3 topics for the whole year, 2019. The call of faith and be a church, God's family in the Philippines, the call to be church of different states in Christian life and ministries, and the call to be a church of the poor. Now, ato masayran nga ang Pilipinas, ang atong nasod nakadawat sa labawong makagagahom, gikan sa labawong makagagahom sa gasa sa pagtuo, sa pag-abot sa mga katsila. Niadtong tuig 1521, no, katong ekspedisyon ni Ferdinand Magellan. Ug apil niadtong maong hitabua pag-abot nila sa Pilipinas, apil niadto ang kauban nila, no? Ang usa ka pari nga si Padre Pedro Valderrama. Og niadtong panahona gihimo, no, gisaulog ang unang misa nga recorded yun, no, sa Pasko sa Pagkabanhaw sa atong Ginoo. First Easter Mass itong Marso 31, 1521. O gisunod niya na ang pagbunyag, no? O ang unang pagbunyag na hitabo dinhi sa Sugbo, sa diha nga gibunyagan si Ra Humabon o ang iyang asawa si Juana niadtong Abril 14, 1521. Ug uban kanila na bunyagan mga 800 kabuk, 8 magatusan ka mga sakop nining mauhari. Ug kini mao ang pagsugod nga kita dinhi ning maong kapupud-an mahimong Kristiyanos o nagapadayon kini hangtod karon. Muli ang kasaysayan sa unang bunyag, kasaysayan sa unang misa dinhi sa atoa. Pinungutan natin, ngano nahitabo man, ngano mahinungdanon man ni kayo. Tungod kay kining maong kasaysayan nga nasudnon, inis Pilipinas, layo kayo
niadtong panahona sa Europa, hulagway ni sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Kabahin ni sa kasaysayan sa kaluwasan. Dili ni ordinaryo lang nga historical event, kundi ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak. Umipuyo uban kanato. Ang Dios misalmot, miapil sa kasaysayan sa tao, pinagi sa pagpadala sa iyang anak. Ang Dios mipadayag sa iyang kaugalingon, mibukas sa iyang kaugalingon, ang Dios buot makighigala. O natukod ang simbahan, human nga ang iyang anak ang gipadala ang pagsangyaw sa mayong balita o pagsugod sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios, napadayon kini. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ang pagtudlo, pagpaila sa gingharian sa Dios. Apil na niini ang mga kalihukan naghihimo sa simbahan sulod sa pipila ka mga katuigan nga mapaambit, matudlo kung kinsa ug unsa ang Dios nga buhi. Ug kining maong hitabo sa pagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita karon lihok ni sa Espiritu Santo. Ug mao na nga nahimo ang simbahan o mayon na tumpunga nasugdan ang simbahan nga natanom o niya karon midako na no? Niadtong tuiga 1521 pag-abot sa mga katsila kay sa unang higayon nakaila kinsa ang Ginoo nadawat ang bunyag o nagsaulog santos nga misa gani gitanom dinhi sa atong kabaybayunan ang krus nga timaan sa atong Kristohanong pagtuo. Mao na nga dili lang ni siya ordinaryo nga mohinumdum ta, mo recall ta, no? Nining usa ka historical event, no? Anindot man. Kasaysayan man na. Apan atong masabtan unta nga kini di ay kabahin kun giunsa pag apil, no? Giunsa pagsulod, giunsa pag-abot sa Ginoo diha sa atong kinabuhi nga dili lang binagsa, dili lang personal, kundi pag-abot sa Ginoo diha gani sa atong nasod, diha sa atong katilingban. Mao na nga ug mitubo ni, no? Labi na gyud niadtong 1565 naabot si Legazpi, naabot ang mga unang misyonero dinhi sa Pilipinas nga nipadayon niadtong unang hitabo sa pagbunyag ug pagmisa kinsa man ang mga Agustino, no? Unya misunod ang mga Franciscano, Dominicano, mga misyonero ug mao ni sila nagsangyaw, nagpadayon ug hangtod karon. Muna gani ang Pilipinas nga nahimong Kristiyanos nga nasud tungod sa mga misyonero mitubo kini o nakapada na ta o mga misyonero ngadto sa ubang dapit. Karon, no? Aduna na tayo 86 ka mga archdioceses o dioceses dinhi sa Pilipinas. Libuan ka mga parokya. Unya, daghang mga pari, daghang mga reliyoso o nagpadayon ang misyon sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa ubang dapit. O kita din ni Sugbo, no? Ngadtong 1965, no? Ngadtong 1965, sa ulog ta sa atong 400 years of Christianization. Usa sa nahitabo human niadtong kasaulugan mao ang pagpundar sa Mission Society of the Philippines. Pundok sa mga pari, mga Pilipinong pari, nga ang ilang misyon mao ang pagsangyaw sa maayong balita. Tinukod sa mga obispo nga Pilipino, natukod dinhi sa Sugbo ug karon usa na ka kongregasyon nga nagpadayon sa misyon sa tibuok kalibutan. Made in the Philippines yun eh. No? Ang kini. Ug mao ni ang nakanindot. Kay nakadawat kita sa gasa sa pagtuo. No?
ug nahimo tang simbahan pinaagi sa pagdawat sa atong mga katiguangan ug hangtod karon nagpadayon atong pagtubo isip usa ka simbahan ug gani nagsangyaw na ta sa maayong balita ngadto sa uban. Manghinaot ta, no, nga panalanginan kita sa Ginoo. Kitang tanan nga nagrasihan, nakadawat sa grasya sa pagtuo aron ikapaambit sa uban. So mao to ang atong pagsangyaw karon batbat dito ni Father Marvin ang gamayng history sa atong pagka-Kristiyanos. Malipay tanong nga ang 800 kabuok unang gibunyagan karon nahimo ng mga 86 milyon ka mga Katoliko ang nias Pilipinas o daghan libuan ka mga pari ang niaron sa Pilipinas o mga reliyoso. Muna, padayon tas paglambo niya sa ato sa kapistahan sa Pentecostes ugma ang atong selebrasyon pagasugdan sa alas 9 sa buntag pinaagi sa live streaming diya sa Facebook nga misa ni Archbishop Palma niya mosunod sa dayon ang mga program, mga testimonies o uban pang mga inputs na espirituhanon nga makapadasig. Mao na nga atong ubanan ugma o hagon ta mo nga mo apil ta sa live streaming sa Facebook alas 9 magsugod hangtod tingali nas mga alas 11. Nindot man gini mo dang mga charismatic kay aligrim na sila. Di man ta anak kapuyon. Apil-apil lang sa ta diya sa atong balay. Sa tay buhaton ugma pa may magsugod kayong misa. Sige. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagtubo dihas pagtuo, growth in faith. Ang ato lang buhaton, ang una gyud sud-ungon nato ang naong ni Kristo unya atong alagaran ug atong pakamatyan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa. Padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate.